Mahimo gid ang balaan na tubangan sa Ginoo sa usa nga pagi pulong sa Dios. Pinaagi sa kamatuoran. Sa 1:17 ilain sila. So manang ilain igsuon. Separate. Mo nga kita gyud dunay separation. Amen, igsuon. Amen. Doon na yung kalayan. Kaya nga naman, ang atong gisunod, si Jesus, ang pulong sa Diyos. Siyempre, ang word, the teaching po, may gisunod. Kita, biblical teaching, muna nga doon ay kalayaan sa atong pagkinabuhi. Muna gilain kita, o sa nga klase nga pagkalain, gilain kita aron sa pag-alagad sa Diyos. Amen. Amen. Nadili na kita iya sa kaligtan. Na ikaw gibayran kung sa gibayad sa imo ang dugo ni Ginoong Hesus aron ka maiya. Amen ba John? Kanang imong sinina nganong na imo mana. Munang moingon ka ako ni kay imong gibayran. Imo na naron. Mausab kita iya ta ni Satanas kaniadto gibayran ta sa dugo ni Ginoong Hesus, namatay si Ginoong Hesus kanato gibayran ta niya aron kita maiya igsoon. Amen. Busa ang tag-iya kanato kinsa man ang Ginoo. Amen. Mo nagseparate na kita. Gilain sila aron mahimong imo. Pinaagi sa kamatuoran. Unsa standard? Kamatuoran. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. Unsang kamatuoran? Ang pulong sa Dios. So asa pa man ta moadto? Sa pulong sa Dios. Wala na ilain igsuon kung dili ang pulong sa Dios. Mitubag si Ginoong Hesus, mitubag si Hesus kaniya. Ako mao ang galan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili pinaagi kanako. Kinsa kamatuoran? Si Jesus. Amen. Hallelujah.